Here na po sa Balingwan, guys. Galing ako sa Davao, doon kay Madam Tucci. Tapos, may nadala ako na durian. Eto, durian. Tapos, mayroon din akong semilya sa strawberry. Ayan. Tapos, may macarons. Binigay ito ni Miss Mia Vlog. At saka, babae na Chinese chicken. Eto, guys. Hintayin ko ang tricycle. Pinunta ko, wala pa, guys. Eto, nasaan na kaya si Kleng Kleng? Wala pa. Ayan, wala pa, guys. Kaya dito muna ako. Hintay lang muna ako sa kanya. Ayan, guys, ang bus papunta na ng CDO. Tapos yung dala ko, ayan ang dala ko, guys, oh. Diyan lang muna yan kasi wala pa si Kling Kling, guys. Ayan, grabe, sobrang init. Pero guys, wala si Kling Kling kaya iba na lang ang sinakyan ko. Eto. Ito, guys. Ha? Kadjut lang ako ra plaster. Eto, dito tayo. Punta ako agad sa bukid kasi may Chinese chicken. Ito, guys. Dera. Dera. Hapit sa ko sa kuan. Palit sa ko sa bawog manok ay kuan ha, pato ha. Okay ra? Ha? Dana dapit sa kuan. Ila ni dapit ila Godilos bitaw. Dera, guys, paingon nami sa bukid. Karon then hapit sa ko para mopalit ko sa bahog sapato. Ayan. O, palit sad kog isda. Ay, palit pud kog isda ha. Okay ra nimo? Ayan. Aw dadto ra ta. Dadto. Aw una ta palit isda. Sige. Hala, makaron. Kanina lang. Kanya pa ya isa ka kilo. Ha? 20. O, isa lang ka kilo ya. Pila to ya? 120? 220. 220? Dara. Palit ko kuan niya, bi. Ahos, sibuyas. Asam to yung... Tripod na ko. Tuwa na to sa tricycle, gibili na nako. Dara, guys, palit sa tag mga panakot. Dara ya, kana lang ya. Uy, Ha? O, pili ka lang agamay. Sa kanilang. pinakbet. Kanira ko ayan. Isa lang. Abi. Aduhaan na naman. Pila tanan niya? 90. Ha? 90. 90. Hala. Adi rin. Daraya. Dara, guys, ako napalit. Oh. Salamat ya ha. Agaulit to kay. Agaulit
Dira guys, nangata sa tricycle. So, bahog sapato ato paliton. Dato dapit sa Godilos ta paingon ha. Nangabungkag ang kuan guys, oh. Nabungkag ang carton sa Dorian. Balik mi sa agi guys kay walay PDP dani. Dani taliko pa yung merkado. Dana. Dani lang. Dani rata. 28. Imo ang tugisin sa ako dami messenger ka. Ah, wala tang tag 22. Wala, mahal sa siya karon kay 25 na sa mga mga Tagpila siya? Ito siya. Kana karon? Tag 28. Kuan man siya, dili man siya ordinary raman to siya nga PDP kana siya kay kanang kuan. Kuan lang. 8 ka kilo na PDP. 8 ka kilo PDP. Ah, 8. Napuluan na lang. Napulo dong. Napulo ka kilo dan. Daladam on. Ah, wala na tong katong dagko bitaw dam nga kuan. Itong PDP. Oh. Wala mo na. Dara guys, si Madam here sa Balingwan. Unsay lain kuan pwede sapato? Tahok, kung gusto ka. Tahok. Oh. Di kay sila kaon sa tahok mo. Nami kuan kasi magic page nga ba kung gusto ganahan ka. Tagpila po na siya. Tag 19 ang kilo, madam. Tag 19. Pakita sa aloy. Ay, apili na lang ko 5. Istingi lang kung magawa Mura ka na siya tahok. Oh. Mas sada Gatas-gatas siya mo, iyang kuan, iyang... Sumutay tagay sa day pasimutay day. Kana lang 5 ka kilo, i-try lang nako pod. Bawal Bawa. magbalik-balik ka kung ganahan imo kuan, pato. O sige kana. Pato. 5. Oh, 5 lang ka kilo pod. Dudong galing iro, gipagkaon, nagidano, gipagkaon. Sa Tungod sa gatas niya, ang mukda. Pwede doon na baboy, yung buhok, madam. Kana siya. Kung na kay baboy. 19 ang kilo no? Ang Thanks. Yes, salamat dam ha. Asa ray karga dam? Dato sa tricycle kana naka-orange. Dam, salamat dam ha. Bye-bye. Dani lang ta ha. Ay, sige, sige. Tricycle. Dana lang siguro. Okay na. Tuyok ta sa Godilos, Dani. Palit ko sa pan, guys. Grabe ka init eh. Si Sherwin, akong gipaanha diri sa Balingwan, wala nakaanha. Mo nang mupangas na lang ko diretso. Kay siya tuara dito siya sa Yahang Payag. Sa Esperanza. Ako mo diretso ko pangas sa Mapua. Palit ako sa pan diri sa Godilos Bakery. Kadyo ta ha. Kaya na guys, nakapalit na ko. Pancake ako napalit or banana cake kung sabi ni siya. Ayan, diretso na ta. Pwede hunong ka dyan sa unahan.
Kay nakuyahatag nga kuan ha, Dorian ha. Muhapit ko ilalilin guys. Mama ni Bintoy kay nakaulit na. Ikag Saudi. So, ako silang hatagan sa Dorian. Nadani lang. Nadana. Nadani lang. Ito ha. Ito guys, here na ako. So, ibigay ko ito sa kanila. Bintay, kuha ni be? Ay, mama. Napay chocolate? May motor. Agpas. Agpas sa wili. Padaplin kini sakinan ginupo. Oh, kesak pa. Sakyanan guys. Eto. Di mo dani isa ha. Kaon baka Dorian. Di pa Bintoy. Oh, pas. Diya kaon dani? Diya kaon? Dara guys, ang igsuon nako nga mama ni Lingling ug ni Bintoy. Guys. Kauli na siya. Diara ang Mo pa ka nakaabot? Di na kayo sapit di ay? di na ko gapit ag dito ako kay kapoy kay kulawas. Biyahe. O diya pa o tanawan lang ninyo o kuan o. Na si Awing diha, si Madam Awing. Oo na. Sige, aglawas na ko ha. Ako sa bahin-bahinon dito sa iba bukid. Sige, ato kami ato po. Sige, lahos ko. Sige. Hindi na guys, diretso ko sa bukid. Here na kami guys sa bukid. Hala, naunsa naman yung mga pato. Bera pamasahe ha. Salamat ha. Eto, kajut lang. Mime, si Ondoy. Nana si Ondoy dani. Ginagaunsa naman ni Adani eh. Ha? Agoy. Aman si Lula di ay. Aman. Kuasa to palitik di ang ubantik di. Dera. Ha? Upi nagaunsa man ni mga pato. Nanga ha? Nanga panit-panit lagi ni ilang kuan lagi. Gisulod ini sa tangkal. Mura naman lagi pang bulbulan. Ang mga pato mura lagi pang bulbulan. Lah, naisakyanan. Ikuan sa bong itak sira sa dada ba bong de? Naisakyanan guys. Ito. Undoy! Agoy si Undoy. Hawandoy, hawandoy. Agoy, nanawansa maning pato na nga.
Uy, kuha isa ni pantik ang isa. Ihatag na to ninyo ang isa ka durian. Uy, dito. Sulod ka, ikaw. Wala ni ako. Ha? Ano man? Ano man, Undoy? Kanang kuan. Kani? Ha? Kani nako. O kanina lang duha. Dala bong o. O kana, duha. Dali po na duha atulo. Durian, binigyan ko si Auntie Inday ng durian. Dara o. Inday o. Amin ni si Lola. Ha? Nagunsa sa kamada. Ali Undoy. Akaan si Undoy. Ali. Yeah guys. Si Mimi lang at saka si Undoy ang nandito. Ali na. Kaon na Undoy oh. Kuha na. Kuha na. O kana. Sige. Kuha. Kana. Agad di ka kaon? Ali na. Ali Undoy. Ali ni Mami di. Ali kay. Aman si Lula di ay. Aman si Lula. Ali lagi. Ali. Aman si Lula Undoy. Kaon na. Kaon na. Ano na dahil si Undoy. Oh. Undoy. Ha? Lami man. Ha? Unsa may mo ha? Ha? Unsa may mo ha? Hindi na oh. Agoy, di mo kaon si Undoy guys. Ayan ni Undoy. Kami oh. Mana? Ngaya ka mga. Kamay mo? Ikaw, Undoy? Agoy. Nga, Undoy oh. Gihatag ni gihatag. Ay, mama. Nara Undoy oh, ala lami Undoy. Binigay ito ni Miss Mia Vlog. Thank you so much sa binigay mo ate sa akin. Ito macaron. Macaron ron. Dara. O diara Undoy. Agoy. Lami! O, dera, o. Dera. Unsa may muha? Unsa may muha? Unsa may muha? Sige, kuha. Agoy, ang pastillas may gikuha. Sige, dera, kuha. Agpas. Sige ka na. Kana. Agoy, nahulog. Dera. Dara, guys. Ang dara, oh. Pasos ramay kan una. Lami. Otro. Lami Undoy? Ha? Ano sapal? Si Sapal. Ano ba? Magatungo. Ayaw, ilabdi nga rin. Ayaw, ilabdi kay paakong ka. Dala, oh. Kanin mo, ha? Kaon. Lami. Well, tata din eh. Ano ba? Natugbo sila? Pauling nga ikan Manila. Suruyan ang isda. Suri sa isda? Ano pinag-suri? Dali, isda.
Pagsa man nagmotor? Ito, nirera. Lami ang doy? Ito guys, ang bahog sapato. Subukan ko ito guys. Tapos lagyan ko siya ng mga sagbot-sagbot. May mga kangkong-kangkong. Diyan sa gilid. Okay. Tapos, ito pa. Bahog sapato. Tapos, ang Chinese chicken, eto na. Chinese chicken na bai. Thank you so much, Madam Tucci, sa Chinese chicken binigay mo sa akin. Kaya, ako'y magpapasalamat sa inyo, Madam Tucci and Sir Joel Consulta. Sa kabaitan niyo po sa akin talaga, sobra. Eto pa, isda. Bumili ako ng isda. 1 kilo na isda. Ati malay ni panyukti. Tapos, may gulay ako nabili at saka mga panakot. Tapos, ang durian. Ayun, ang durian. Binigyan ko yung kapatid ko doon sa, ubos. Yung mama ni Bintoy. Tapos, binigyan ko rin si Auntie Inday sa durian. Tapos, ang natira dito sa amin. Ayan guys, here na ako sa bukid. Tapos si Sherwin, kinunta ko siya kanina. Sabi niya, punta daw siya sa Balingwan para sabay kami punta dito sa bukid. Hindi dumating. Ang tagal. Hinintay ko siya ang tagal. Kaya, ayun, dumiritso na lang ako dito sa bukid. Siguro mamaya, baka pupunta yun dito mamaya, guys. Sherwin, dili na mahogay na? Kuha na mi, kay basig mayabo na mi. Hatagi si Undoy mi. Kaon ka, Undoy? Agoy. Kana, Undoy, kana. Dilusikan ha? Di kana. Ayan guys, ang manok ko, oh. Pila na lang piso ang nabilin na ni Tek? Isa na lang? Sa kanya ako manok? Sayang nga sa mga kuano, nangamatay. Ang Chinese chicken, ilagay na natin doon sa tangkal. Yung may mga lalaking Chinese chicken. Ang mga pato. Me, agpas me kay dakop ka sa pato karon me. Tapos ang madakpan imo na mi ha. Dao pa si Mimi guys. Ito dito tayo. Ilagay na natin ito dito sa Chinese chicken na lalaki. Ito. Lagay muna dyan. Ha? Sadak pa na pato. Sabi, sabi. Panubos ka. Hala! Oo, nagtindog sa bangko. Ito na guys, ang ating Chinese chicken. Ilagay na natin dito. Yan. Nailagay ko na ang Chinese chicken sa mga lalaking Chinese chicken. Ya si Madam guys, isa po ni siya ka supporter tagahasaan. Kailan ni siya ni Brenda Mid, sila bakang inday katok no. Kaila ka. Ayan, tapos akong isuon kaon siya sa durian. Guys, kauntag durian. Daw Cake. cake. Galing pa Daw macarons. Galing Macaroni. pa to siya Dabaw. Tapos si Mimi. Kumana ka kaon me? Ha? Dili kay makita sa kwan. Tanaw-tanaw lang mo dito guys. Aw lang.
Pila di ka mo anak dam? Tulo? Amo na yung magwang. Kaon pa na pa durian dari dam oh. A few moments later. Ngayon guys, maghapunan kami. Tapos ang ulam namin, gulay at saka isda. Pagkatapos namin maghapunan, uwi kami ni Sherwin doon sa Payag. Pumunta si Sherwin dito guys, kanina. Tapos yung kapatid ko, yung mama ni Undoy, umuwi na sila doon sa Bohol. Kasi yung asawa niya, si Seiji, taga Bohol. Tapos yung kapatid ko, may utang siya dito sa amin. Tapos naningil na, kasi kailangan daw ang pera. Kaya, eto, bayaran ko na lang, kasi sabi ng kapatid ko, hiram daw siya. Eto, 4,000 ito, para ibayad doon sa inutangan niya. Kaya, diara mao. Kang Jinjin. Si Mother ang magbigay. Ayun. Yan ni Jinjin nga. Ihatag ko na ni Itsing. Ito guys. Gulay. Tapos isda. Ang ulam namin ngayon. Ayan. Sila ni Tata at saka si Mr. Gingayan, umuwi sila doon sa kanilang Payag. Doon sa Labardad. Kaya wala sila dito ngayon guys. Ayun, kung ano mga nila, may mga diskarte na sila. Thank you so much sa mga nagsuporta sa kanila po. Maraming salamat. Kaya ito yung decision nila. Sila na sa decision nila. Kung anong mga decision nila guys. Kaya ito, laban-laban lang tayo sa buhay. Si Undoy naghilak-hilak. Nagmanya-manya si Undoy. Sige na, panyapon na ta. Hello? Hello guys? Miss Unday guys ha? Guys! Nasi Unday! Mama, na si Undoy. Bulingit si Undoy. Kiss, mami, be. Bulingit si Undoy. Ina, hi guys. Hi guys. Hi guys, ano? Hi guys. Sige. Tawa mama Ina, di? hi guys. Tawa mama. Hello mama. Ayun, okay na. Okay na. Undoy na, okay na, Undoy na. Nabayaran na ni Undoy? Ang saman. Kisama na si Lula. Sige na, kikaon na ta. Bakman si nga. Doktor mo kang unang adlo namatay ba? Gahapon, nag-text si Auntie Inday. Ay, si Dayday. Si Auntie Dayday. Sige na. Day! Ayan guys, hapunan na kami. Sige na. Alin kami. Ha? Tama. Dali, tatulog. Hindi na ka makatulog? Dinhira ka. Kaya mag-vigil man may. Ya, okay. Gani ko. Yam. Yam. Ay, kung kami may. Ayaw kung itakin. Nasa puto na pala ka. Maglakar po na. Bo! Gano'n malagaw niyo may? Ya. Basta YouTube mo na yung isda ate. Katulad tabala ko. Ako Ito ko na maligya. Maligya. Muti na itong bubuhay na balay. Ay, dapat na pala mo dyan sa TikTok. Walang nabang mo ito. Walang nabang na sising. Ito din dapat. Dini inyo balay katugya na maligya. Parang balay. Tindahan na eh. Ako tingagaw. Ito isa eh. Magkanyagmay na ba diya ba? Eto guys, tapos na kaming kumain. Tapos, pauwi na kami ni Sherwin. Ayan. Wala plato sila. Kaon ka ngot. Dera ngot.
Yan na guys. Pauli namin. Dito sa'yo, laban ako niya. Di mo na laban ugma. Sa'yo, apil ang bag. Undoy, bye-bye Undoy. Bye-bye. Mi, bye-bye Mi. Bye-bye. Okay. Ayaw. Ayan guys, thank you so much sa inyong tanan. Uli nami guys dito sa among Payagi Sherwin. Bye-bye. Agoy. Bye-bye, Mommy. Tapos. Balik, balik si Pundi. Bye na guys. I love you all.